Naa daw sa Biblia gidili daw ang mga larawan. Nakasulat daw sa Exodo 20, Deuteronomio 4, Salmo 115, gidili daw ang mga ribulto. Pero ang problema, bubasa way sabot-sabot. Kanang mga sitasa ang ipangdili diha, imahin og ribulto sa mga Dios-Dios. Wala giingon din na ang gidili ang mga ribulto sa mga santos. Nagaya daw ko ninyo sitas Biblia be. Kaningon ang Ginoong Dios nga ayaw mo pagbuhat og ribulto sa mga santos kay pantanggalon na mo nimong imangina. Aminaw ang Sino, ikaw ra gyud nagbasa nga wala kasabot kay sige kag depensa ang inyong baka. Una sa tanan wa kay mabasa diha ang gibawal Dios. Ang gibawal diha ang pagbaton og laing Dios, mao nang Dios. Unya kanang imong ingong paghimog Dios wala na diha. Bisan sa inyong Duway Rims version na nakasulat diha, graven images. Unya dili na specific ingon ang Bible diha na any likeness of anything. Kasabot kag unsay anything bisag unsa na kay ang tao pwede siya mohimo og larawan nga pwede niyang himuong Dios bisag unsang larawan na pwede na niyang himuon. Muna anything ang nakasulat diha. Ikaduha, wala giingon diha na bawal ang paghimo og larawan. Wala giingon diha. Ang gibawal diha paghimo dayon pagyukbo unya pag-alagad sa larawan. Okay ra nang nakay larawan Sino. Basta dili nimo yukbuan og alagaran. Mo bitaw na katong gipahimong larawan sa bitin sa Dios kay Moises, nahimo man tong Dios. Bisan pa ang gihimo nila nga Aaron nga nating baka nga larawan mahimo gyud tong Dios. Kaya ang giingon diha bisag unsa. Deuteronomy 4:16. Basahan na bisag unsa gihapon pareha kuno kapareha sa babae ug lalaki. Mo man ang inyo ha. Kung gahimo pa lang og larawan, wala ninyo yukbuhi, wala ninyo alagari, wala problema. Pero klaro ang Bible diha. Gi-explain sa Dios kung saon nga makapatulog laing Dios ingon sa bersikulo 4, maglilo kag larawan sa bisan unsa, parehag naong dagway sa bisan unsa ingon diha. Dayon imong yukbuan verse 5, yukbuan gani nimong alagaran mao nang gibawal diha ayaw pula. Wa jud ka kasabot sa imong gibasa Sino pa. Tawa ko aning Mr. Fuentes nagpaila nga gitawag og pastoy. Nahuman na lang imong video toy, wa jud ka kalatag og ebidensya nga gidili sa Ginoong Dios ang pagbuhat sa imahen og mga ribulto sa mga santos. Kung mali na, pag-provide og evidence. Ngano man kay ang imong gihimo, it is a fallacy of false presumption. Ngano man kay butang-butangan pa nimong Katoliko, tawag ining nagbuhat og butang supak kuno sa Exodo 20 nga wala kay basis, baseless. Ang imuha lang basis subay lang sa imo nakita. Dili ingon-an ang pagtuo sa simbahan Katoliko. Dili ang pagtuo sa simbahan Katoliko ang iyang expression nga imong makita at the same time ang iyang faith nga iyang nadawat from the apostles. Dili kay maghimo kag tawag ining argumento ug punto nga di mo itudlo sa Iglesia Katolika pagbutang-butang na. Wala daw ko ni mabasa diya sa Exodus chapter 20 nga ang gibawal mga Diyos-Diyos. Dibatihan ni mga kaubang mga Protestante. Labi ng kanang inyohang mga Bible scholars. At the same time, wala man kay credibility to question the translation of the particularly kining tawag ining mga known publisher sa mga Protestant Bibles. For example, the Philippine Bible Society. Sa haragon na inyong version nga gitranslate nga dynamically. Ano man tungod kay giklaro na ang giingon sa Exodus chapter 20 verse 3 to 5 klaro kaayo na ang kanang mga images nga naa dinha giilang nga Dios o giilisan ang Dios. Mao bitaw ang conclusion sa 5 kay ako ang Dios nga abughuan. Kay ang major premise ako ang Ginoong Dios nga nagpagawas gikan sa Ehipto, ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas nako. Mao na ang major premise. So anything na likeness nga imuhang tawag ining buhaton nga ilho nimo nga Dios, mo nang tawagon siyang Dios. Mo na sa translation Protestante nga el Dios nga nakabutang. Ayaw na paghilabot ang Biblia ang Katoliko kay may kasabot bigidi magkasinabot siyang translation, manghilabot ka pas Biblia ang Katoliko. Ayaw na din na. Dito sa Biblia ang Protestante ninyo, kaya parang mas makasabot ka. Number 2 nga point. Kanang giingon sa Exodus chapter 20 verse 4 na anything images. Kanang giingon bow down. Ang meaning ana sa original text, adoration. Kanang word nga bow down din na refer na dito sa adoration. Sa ubang translation ang gigamit adoration. Mo bitaw kung magsimba kag Diyos ang sala idolatria. Idol and latria. Ibig sabihin the worshiping or the adoration of idols. Buot ipasabot nga ang object of prayer, ang object
o ang direct object, again, direct object rather, sa prayer, mao ang thing na maotong image. Walang tawagong Diyos-Diyos na, kaya pa natin nood nga, Diyos butang raman na. At dili na mo itudlo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Mo bitaw, clarified na and specified na kanang mga ribulto na mo, ribulto na sa mga santos. Mo na kung mag-ampo, bibisan pag mag-atubang mig ribulto, dili ribulto ang among giampuan kung dili kabtong girepresentahan ni anang maong ribulto. Mo man ni punto. Mo lagi di lagi magpamaumao ba kay mura ra matag correct mga istorya nya pagkauman mag-interpret kapag butang nga dili mo igibutang sa konteksto. Di ba? Kain pa. Admitido na si Mr. Fuentes, kinanagpailang pastoy, nga mahimo di ang usa ka butang nga Dios kung ilohon na nga Dios. So ang simbahan Katoliko di maiguan na kay wa man nag-ilang nga ang ribulto Dios. Wa pod mi mag-adore sa ribulto. Mo bitaw ang treatment na mo an relative adoration and relative veneration. Kay ang direct object of worship dili ang ribulto. Kung dili kabtong prototype nga maotong girepresentahan ni anang maong ribulto. And lain nga point, kamingon ka nga anything, specified man gud na. Specific ba? Specific with a condition. A specific image and at the same time with the condition nga ilhon nimo na nga Dios. Mo nang gidili sa Dios. Imo pa yung lubag-lubagon, ay naglubag-lubag. Kaya di mo na pwedeng malubag ang kamatuuran. Ano man, ikaw may nalipod anang puro bakak, puro but-but. Imo pang lubago na nakasulat para aron inyong tang nakabalo. No. Klaro na eh. Major premise, ako ang Ginoo nga inyong Dios. Ayaw ka mo pagbaton og laing Dios gawas nako. Mo ni major premise. Ang minor, ayaw ka mo pagbuhat og mga Diyos o sa ubang translation or mga larawan or graven images nga inyong yukbuan. Ang word nga yukbo na sa original text. Again, it is an adoration. Mo bitaw ang conclusion sa 5, again na pod, balik-balik ko na po to para makasabot ni. Gahi man nagalimpatan kanimo mga tawhana para makasabot ni. Ang giingon sa verse 5, kay ako ang Diyos nga abuguan. So ibig sabihin, imuhang tawagan ang gipulihan ang tinuod nga Diyos sa butang. Again, dili na mo gitudlo sa Iglesia Katolika. Dili. Ang gitudlo sa Iglesia Katolika, again ang dili gitudlo sa Iglesia Katolika, pagyukbo isip adoration sa mga butang. No, as direct object of worship, no. Dili na mo gitudlo sa Iglesia Katolika. So mo na mga bakakon bago nimo. Ito bago ang second point ni Mr. Fuentes, admitted naman din siya nga di man din sayop ang pagbuhat og mga larawan. Anong manaway man mo nang ang nagbuhat mig mga larawan sa mga santos. Ang imuha lang gireklamuhan nga ang gibawal ang paghimo og larawan ung yukbuan og tawag ini nga alagaran. Again, ako nang gipasabot ta ganina, kanang word nga yukbo og pag-alagad dinha sa Exodus chapter 20 verse 4 to 5 refer na sa adoration. Imong gikambyuhan ang Dios. Nya, ang pagtuo sa simbahan Katoliko klaro man, now this is the Catholic faith, we worship one God. Mga bitaw nga before mo nangabot, before mo ni tungha, before mo ni sulpot tungod sa dalugdog, walay laing Kristiyanong simbahan nga nailhan for the first 1,500 years nga monotheistic ang iyang nature o ang iyang pagtuo simbahang Katoliko ra. Walay lain. Kaya kung tama ang inyong interpretation, dapat mamailan or maklasify unta ang simbahang Katoliko as polytheistic religion or ay pagan religion. Pero never man ka makabasa din na sa tawag ini mga standard books nga giila ang simbahang Katoliko as polytheistic religion. No, di ka makabasa. Tanawa ang gipakita nga iyang conclusion ko no sa iyang second point. Ang Santo Papa nag-ampo, nag-atubang sa larawan. Ang mga tao nag-ampo, nag-atubang sa larawan. Nya conclusion nila, giyukbuan ang mga larawan or giador ang mga larawan. Again, it is a fallacy of false presumption. Palacios na Mr. Fuentes, wala kay basis. Ana. Ang imong bisa lang, subay lang sa imuhang tawag inakita. No. Kung mingon ka nga ang pag-ampo sa Dios mag-atubang sa gitawag og larawan, usa ka na kapag Dios or pag-bow down sa kaugalingon dito sa larawan, una nakasala ang Israel daan.
Magsimba sila, musugot kag sa dili, magsimba sila, magatubang sila sa altar sa Jerusalem. O kabalot kita nga ang altar sa Jerusalem na ay mga ribulto. Ang templo sa Dios na ay mga ribulto. Magatubang sila, magsimba didto, ngano man kinaaman ang presensya sa Dios didto. Muna po ang mga Katoliko sa Kristohanon o Christian tradition nga wala pa mo nanulpot na anana, pag mag-ampo ang mga Katoliko, mag-atubang yun na og altar. Unya sa altar, maumugod na sa pagtuong Katoliko, maumugod na ang langit aning kalibutan na. Munang butangan na mga ribulto sa mga santos, kaya naman kay pag-represent na sa kamatuuran nga ang langit na ay mga santos. Dili tungod kay amuan ang giilang nga Dios, taka lang. Wa ko supak ana basta iluhon nga sinayop, wala ko supak ana. Ug mao na nga mo ginatudlo basta iluhon ang mga ribulto nga sinayop nga pag-ila. Ug iluhon na nga naay gahom ang maong mga ribulto, adi na mo ipagtuo sa simbahang Katoliko. Klaro ang deklarasyon sa Konsilyo sa Trinto ug ang deklarasyon sa ikaduhang Konsilyo sa Nicea ni atong 787 AD na ang simbahang Katolika wa mag-ila nga ang mga ribulto na ay gahom, pero ang Dios mohimo or makahimo paggamit ni anang maong mga butanga aron ipadayag niya ang iyang gahom. Buot ipasabot ang iyang gahom, ang gahom nagikan sa Dios, dili nagikan sa ribulto. Muna among pagtuo. Muna among pagtuo, dili na mo kanana asi mo ngunang imbento ra nimo na parehara sa kauban mga pastoy, mga way klaro. Magsigira og tawag anak interpret sa Biblia niya, maghimog conclusion na sayop. Again, it is a fallacy of false presumption. But na ko ipasabot nga magtanaw gani ka, maghimo gani kang argumento with tawag ini nga evidence and naeklaro nga basis. Naeklaro nga basis inyo puro naman ng imagination. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.